Titumbin man ni asam ni. Ako na problema kung asa na makakita sa dahon nga laya. Ako nga mego nagtinga. So. Ano. Las magan kita ngayon. Tungbin, asam ka, padong. Na naglingi-lingi man ni naara ko sa kilid. Insan yung sinutawhana. Oh, Asa ka padong? naglulakaw-lakaw ko oy. Kaya na ako'y huluhugasan nga motor. Wala na ko'y kwarta. Aw, ato na ka dito. Oh, ayun ako. Ako na problema kung asa. Asam tos tungbin padong. Nga manghugas ko sa motor, asa ka to padong. Ako sundon bi, ako apason bi yung salam sa. Oh, ang ako maning bike yugasan. Ano nang hugas na siya diha nga umisa suwa? Hoy! Anong hugas mo ka diha? Ano. Las magan kita ngayon. Wa ka suguan ako, manghugas ka diha. Ang sama nimo, dugkal o bulonan. Hugasan akong bike. Uy, huluhugaw kayo ba? Huluhugaw. Kisa may nagsugo ni mo lang, mo nang hugasan ang bike. Ha? Ikaw hugas, suguon ka, di ka mutuman. Di ka suguon, mutuman ka. Mo din ng bike. Ako na. Ako aman hulugasan ako kay hugaw. Ikaw ka na kung bike na mahugasan, di na ni Mondar. Wanda din ng bike nimo di. Na, ako ko rin, kainis yung ka na kung bike, mahal ka ni. Hugasan man, hugasan. Kanawa, bilang mo sigang signal light. Guba naman eh. Hindi natin ka-grounded ni, ang wiring ani, mabasa ni. Ngano makuba man, hugasan man ako. Ikaw kahit kag sugoon ka dito ka mahugas pero di ka sugoon hugas nagbutbut ka. Ulay na to. Dili ko Hugasan ulit ako ni, hugasan. At ilis kaya kung bike ni mahala ani. Hugasan ako. 1,500 na yung palit ako ani. Hugasan Awa. ako. Bayad ka na ako 10,000 ako hugasan. O di mo andar ang suga. Ano di na mo siga? Ang Di na patay suga. wiring ako ani. Na din ay wiring. Na ani. Di na ni mo andar ron. Wiring mo wala man nakupot lang wiring, naman wiring. Ilis ka kangon ko ni. Oh, na di na mo andar oh. Dili mo mo andar, kay dili man Ilan yung tawanan ni. Ulay na to. Ibaw ka nga. Grounded na isang basa isang tubig. Eh, di ko ni hugasan ba? Naghugaw kanya akong bike. Di ko na ko ni hugasan. Maguba, ang wiring ani masunog. Hugasan oy, bayad ka na ako 10,000. Ulay na to kwarta. Dili ko muli. 10,000 hugas ro. Kaya ilis yung kanin ron. Karwas man karwas. Arwas ba eh? Dito ko ganahan yun na ng tao nga. Magbutbuot o hugas ba? Karwas man. Ikaw tungbin. Hagpay ko naglagot ni mo. Kung bike, kung bili ko. May bike ko akong ligoon.